Aram di kadiritan. Ito yung bungot yun. Pag-alam na yung bungot. Biasa ka, dugay na nangita niyo na aram di kadiritan. Welcome to Amsterdam. Talaga, ya pa ning kabayo abot mo Andre. Toleon tiga, toleon. Toleon. Asa mag-ote ning yata. Sakit na eh. Wala tuloy na. Tuloy. Obay. Ay asa. Ay masulog dara padaw na ta. Ada dito masulog. Isa na kuwang larga na ta. Ada tag masulog tara. Bos. Ay, asa na, boss? Ubay. Ay masulog. Magi mo sa mga? Oh, masulog. Magi mo sa mga? Oh, magi niya. Na. Sana lang larga na. Walo. Wag to. Walo. Nagapagkuha. Inday! Asa na ba kaganina ako hinuwat? Gilamok na ako hinuwat ni mo. Inday, wapa man dyan ka. Nadri imong kuano, imong seats nakareserba. Para na dyan ni mo. Wapa dyan ka. Muli na lang ako. Ay. Ano ba ko, Inday? Nining. Mulangon lang ko, Inday. Nining laod. Ani Inday, mutabok isla. Aniya, oh. Ay, kanami maglawas ni Papa. Ay. Wala kanami gams. Dako gams. Ay. Apa tadi guys? Ini tetap mau kondre. Ayo timpo. Naamin ka naman diri. Pamilyar na ako nga. Mating si paring butsok ko niya na ba? Mating akong tagon. Pre! Ano ka diri, pre? Makay ni Wanda na. Ay, di hanang langaw diri. Ay. Uy! Pre! Long time no see. Imbat na si again ay nanap ko diri. Ngali po ka dira. Di pre, tot na mo gugay kami sa dating site. Pre nga. Ari ko na sira ba? Dari pre, lingkod sa pre. Pero di muragi hangat do nilakaw guna dito lugsongon padung sa sakaon lugsong na pod. Tuyok lugsong. Niagi pa tong sapa sapa niagi pa tong sapa. Oh, Wa mayo ko iwan nagbaha. mao ganing wa ko nagkasunis pre, ma ikaw nagkasunis ka pre. Naganoy ko sa bike. Uy, naganoy ko sa Mo purma gay pre. oh, lagi pre kinagoy kami sa babae pre. Ay, patong babayan pre. Sa dating site ba? Oh, nya samron. Kaya tundo ha pa ko na pugko kay. Mati dugay dito na uy pre. Maayo gani pre. Ako nagpaabol ko diri pre kay. Ito naman niya. Ano diri? Taud to na pre. Apa mo diri? Ano na pre? Apa diri? Dung diri niya. Sige lang gani ko tanaw diri sa mga kabuhakan kay kasi na siya nagpahipi. Wag gyapon ay. Hindi pa. Kani pre ngam lagi. Ambis diri pre. Ano sa ka munday? Siralis ni pre. Siralis. Dito ko pala ko ano nila ko ano? Nidi ba? Oh, lugi Dito nila. Nana ko lagi na. Ano lugi po gani pre? Siralis ni pre. Ano di kamung daw pre? Ano ha ta ko mo sugutan ko ay Para pa rin mo kalaki nga mga nagkamunggay. tanong sa mga Magsubag, bali ng kalwa. Ito yung sir mo. Nasa nila ka dito. Uli nila ka pre, wala siya kiri. Saan pre? Mga dito pre?
tagal sa break eh. Lahos ko sa ang humay nga to, nagbuga ko sa ang humay nga to pre niya. At to sa ang kwan ka nagpayag. Ako sa may gamayan ni mo dito. Asam din mo gamayan. Nas ubos pre ya. Buga ko sa maya kaya dagang maya lagi ang humay dia lagi. Magbuga ko ba lagi na spray ba lag. Oh, kadto pre nga unsa mo to pre nga pak nang tumbuki dato pre. Mao gay nang gikuan sa ikot ko sa ilaga na pre. Alin basag na ikot ko sa ilaga pre. Mo kwan pre. Nya pre tana. Tala do ano yun. Asam nga cool. Sa hero. Wala lagi ka nag-helmet cool. Wa sa helmet ani. Big bike man eh. Di naman kinahanglan kung di naman yung cross. Lagi na. Grabe yung ligid mo gagmaya good cool. Kanin ni big bike ni gamay ligid. Sadik ka. Ah. Sakay na. Bangking pa yun mo. Ha. Bangking pa. Ha. Ha. Go si Mo! Mag-bike ka! Wala yung sub-sub! Go si Mo! Saan naka-ticket? Wala yung sub-sub! Di na kayo kurante na diguli! Go si Mo! Wala yung sub-sub! Di na kinala ni sub! Imong ticket! 100 ra! Go si Mo! Back and forth! Atay! Checkpoint man eh! Testingan eh! Ang sabi? Saan niya balik? May mas mana. Pesti balik ka ha? Ang sabi ni? Sa'yo. Why mas? Na ako mas. Diri, chip. Ay, mag-usap ko. Why suot? Ikaw nagmas, ikaw chip. Ayaw ko nga na chip. Ticket. Pila rin pagkana. Ay, ayaw to ko nga na chip. Basta, ticket. Ticket. Usa ticket ba? Dako kay gag-violation man eh. Usa bilis na. Injury, Tomas. Usa Jiro Tomas. Basta mo na. Basta dako kag-kuan ron, violation. Adto ani og mas kuan. Asa man sa subos-subos? Subabas-bar sa Barangay Hall ni. Basta madro ko karon sa baddo. Nakay kuan ng 1,000. Ay, chip ayaw po. Chip di pun lalim bayad chip. Ticket. Di magkuan ito. Ang katong Chip, protocol karon. Chip dara may istorya chip. Ayaw ba nga na chip. Dara diri istorya chip. Wala mo good boss. Di kuan sunod ra pugos batas ba yan mo good batas good boss. Unsa na nang batasan na chip. Ayaw ba nga na chip. Dara ni chip. Ikaw chip. Dara diri. Ako lisensya diri chip oh. Dili sa kalibo na nino sa Chip, kalibo. chip, dara dyan eh. Chip, masig na ko kay pangapi na chip. Kayo, pamahaw chip, pamahaw na ka chip. Kasi pag tuwan mo viral na ako nimo di pwede Di mo yung bayaran chip. Basta chip, basta tuwan niyo mas kuan Barangay Hall. chip, pamahalan chip, pamahalan mo chip. Di lagi. Consent chip oh. Di lagi. Di gad. Ay, chip, Di pwede gad. chip, dara, Tapos nga gad. dara may istorya chip. Di lagi pwede lagi. Dara may istorya chip. Sige ha. Ay, pamahalan mo chip. Sige. Pamahalan chip, pamahalan chip. Pero kuan nagay ticket karon niya kan. Pwede kanap pwede ka di matug na. Bayad mo kala. Nung kuan lagi. BTM. Di na ito. Imuha na natin chip. Kada sweldo chip, imuha na na sa chip. Basta muadto na pa chip ha. Di unya na kay kuan ticket sa kanang. Kung saan natin kita chip. Kana. Ticket Nating ra. barangay tanod ramon ta ka chip. Yan ang maghinganan mga chip. Si Barangay Tanod ba? Klaro yung dagway oh, barangay tanod. Ya, kuan ra ko tig survey ra ko diri ya. Wala ka honorarium sa survey no. Ano sabi ka? Kuan. Genetic engineer ka? Tig survey kuan. Security. Nahala sige. Kitila ko chip. Ticket. Mas na sunod diri ko nimo pag mas na ya. Master ko bisag daw ta ko gawin. Pag helmet wa pag helmet dipod. Namo ko helmet sa kanang chip. Nabila na to chip. Usang gi kaon gi helmet mo sa mga ilaga kay. Kompleto no kano nagsapatos. Oh, sapatos gikan mo kung disco. Isa ni nag sana hagna. Hagna. Mao ba dito skon? Hagna lagi. Sir Bulyones. Pindot to ano. Gwapo ra konta ka. Salamat ani ha. Nakagaling ako nag-helmet kay gwapo ko chip na unsa ra mo ka. Okay ra. Napeligid di mo nga na Abusar man nimo ha. unsa. Ikaw na lang mag-bike ano? Ikaw na lang service. Big bike man gani. Big bike kayo na. Harley Davidson na. Unsa. Ano yo? Bako naman eh, di naman ang anda. Ikaw
Sige pre, dayon ta sa tong ahong payag pre kay Saan pre? bantay ko sa humay lay ang mga pandiri, mga tanaman diri kay dagang umaya ko diri. Dayon ta ka to mag hayahay. Ay do kay hayahay kay. Asa mas pare ay. Pagka Kung kadugayan na din itong hanay. Hangat loob ko na pre, sinaka pre. Ito ka rin ba? Arthritis pre? Ukara pre. Naglo tagyo direct na. Mao ganyan ni pre. Unsa Mao pre? waping ganyan ni pre. Wala tagat kantaan ni pre. Kana na sa ilawom sa kon ba? Kaguno yan ba? Mutubo. Ah, oo, maubitan ni pre. Mao ni waping pre. Ato ni utangan pre. Di na nagi farm ang sa akong apuhan pre kang i-export nito niya sa kon ba China ba. Nangani mi sibuyas dag kasi klase yung mga tanam dali pre. Saan pre? Na sibuyas. Na sibuyas dai. Diyan ay. Kini pre mani imong kuan dinhi ha. Ano swimming pool da dapita. Kini. Nya ka na pre. Kini pre, mani imong kuan kanang species pre kay mga tumig kuan ba laing kalibutan ba. Mo mo China. Di mga tumig laing kalibutan ba. Mani sakyan mo. Oh. Mutuyop na sakay ra siya ng kuan ba. So pwede ko basta kaya na pre. Ay di ra pre kay namo ko na QR code pre sa wakay QR code ana pre di ka kasakay pre. Ah, mo pre. Oh kinahanglan QR code pre. Daghan na unsa man nasa ubos pre. Katon dito pre mato ang mato na sunod yuta nilang lula. Ah, Kuha na ka hektarya na usa ka milyon na hektarya dia. grabe po nang dapita pre sa grabe eh. O wa lagi na ugmad pre kay sa pag-ugmad nga naamat sa opisina ng trabaho di buta mo hikap og yuta sad kay kini laging gipadako tag kuha lagi social nga pagkuha ni panginabuhi. Social distancing pre. Social distancing. Kini mga baka pre kanang baka na manay ha na birthday pre. Lo grabe karang nang baka pre grabe. Dako wala grabe mga lode. Kana pre ditso na ni kuan pre ditso tinimbok pre ni kuan. Grabe na yung Nag-birthday na ko pre, di ka mga ris birthday na ka pre. Hindi pre. Kisa mga pre. Kana mga So na nimo pre? kuan na diri pre kanang Pre, so na nimo pre? kuan diri kanang Kanang bayi ba pre? So na nimo pre? manang kuan na mo diri gipielan nga manay ti kuan. Sige sa man pre. Kay kuan lagi sa kuan diri mga tigatiman diri sa among farm. Ah, abyo di mo na manghod pre. Di aya pre. Kanang kamot pre. Kay pre kay muyab punta ko ba. Ayab pag nga na pre kay di makang speech. Respetar rin po na pang amigo pre. Oh, lagi pre. Una lagi dagang